Mao na kapantay mo. Dili na mo mawili sa mga butang na asa itong sunod sa balay. Hindi nga mo sa lindog, mo dali-dali tagawas tayo. O di ako pasilong tayo lalong sa langit o mo sangpit sa kalan sa Ginoo. Mao kini ang tinuod hingala. Ang mga butang sa kalibutan dili makaluwas kanimo. Hinuon makaangin kana. Daghang namatay kay nahunagan hingala. Sakto say luoy kaayo ang mga pangitabo na ay hinunana nga mga pangitabo. Kasagaran sa mga lindog sa milabay ng mga panahon, daghang nangamatay ang lindog sa Bagyo, 1990s hingala. Daghang nangamatay, 1976 ang lindog sa Mindanao, daghang nangamatay hingala. Daghang mga lindog sa mga previous na mga panahon. Magpasalamat sa Ginoo na nainig panahon na isang naglingod na buhit pa ka. Nakadungog pa ka sa mensahe sa Ginoo. Muna ako moingon na lahat kaninyo, dili mo kamahay na mo. Dili mo kamahay na mo. Nga naman, ako nagsulti nga na kami sa mensahe sa Diyos. Kung saan nimo nga madawat nimo si Kristo diha sa imong kinabuhi. Mao ang mensahe sa Dios hingala. Kung sa imong pagkinabuhi karon nakasinati ka man og mga katulanan, nakasinati kang mga pagsulay, mga